Hello guys, mag road trip sa Tabalik, and this time mag road trip ta from Barangay Lumbia padulong sa Barangay Pagalungan, Cagayan de Oro City. Last ko nag-vlog, road trip vlog sa Cagayan de Oro is last month pa. Balik tag-vlog for Cagayan de Oro City na road. So tara, let's go! Niagi guys. Wala ang taniagi dito sa main. Direta niagi sa market. Pita.
First time pa di ko nakagi direct karon. Di kay ko familiar diri nga dalan. Good, but let's go, padayon ta. Ayan lang ta, dito sa kilid-kilid lagi. Time check, it's 4 PM. Medyo ngit-ngit inyo makita guys. Sabot na Tagbalwarte, Lumbia. Nara Balwarte Elementary School na diri sa left. Pamsa ta. Ulat ta, ulat. Alright. Intense king dalan dre guys. Wala ako nag-expect. First time palagi na ako nakaanhi. Na yung mga part
guys. Dire ang kuan garbage. I think di ara ko utaman unahan. Eh medyo di na ni siguro makaya sa masakyanan.